naisugo si Jesus sa iyang mga apostoles nga buntugo nato ang kalibutan. Maunay atong usas mga missions ang pagbuntog sa kalibutan, dili ang pagpaulipon sa kalibutan. Lingi ay mong tupad inang kumusta man karon, ulipon o nabuntog ang kalibutan. O kinsa maning mga ulipon sa kalibutan, kanang mahadlok nga mobiya sa kalibutan. Ulipon gud, di jud ka kabiya. Kana bang mahadlok kang masakit, mahadlok mamatay, mahadlok motug-an sa tinuod, mahadlok daghang kahadlok. Way kagawasan. Mo na si Kristo niingon siya, mianhi ko to set free the captives. Ug ang iyang pagbunyag mao toy timaan nga musugod nako sa akong pagsangyaw sa ebanghelyo. Kaning pagbunyag ni kuan mo tong niingon ang Amahan gikas langit, nalipay kaayo ko ninyo or nimo. Sa unang pagbasa niingon diri, kinsa may makabuntog sa kalibutan kadto ra sang nituo nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Unya kay mutuo ganita nga si Kristo anak sa Dios, mudawat ta nga siya anak sa Dios, musunod gid ta niya. Gilingay mong tupad ina musunod ka ni Kristo. Musunod ka dili. Kanang wa mulingi wa ginay klaro musunod. Nya kung dili ta musunod ni Kristo, siya ra man ginakabuntog sa kalibutan og si Mama Mary bago pa ganing nahuman ang atong vigil, no, nag Alliance of Two Heart Vigil ta, nganong ato man gining pasidunggan silang duha kay ang nakabuntog sa kalibutan duha ka buok, si Mama Mary og si Jesus. Si Mama Mary tao nga tinuod nagikan sa kalibutan, si Jesus Ginoo nga matuod nahimong tao. Si Maria tao nga tinuod nahimong inahan sa Ginoo. Nag-abot na sila, nabuntog nila ang kalibutan. Ngunang kita sad makabuntog sa tas kalibutan, unsa may unang buhaton, ayaw gyud og kahadlok sa pagbiya sa kalibutan. Na katulong lingi nabiyaan lang gini natong tanan, ha, nabiyaan gini nato. Kanang imong naong moabot yung panahon biyaan gina nimo. Karon sige pakagtan-aw ana sa samin, moabot yung panahon nga di na jud kaganahan mo tan-aw sa samin. Labi na gyud ug wa na kay panan-aw, kana bang mahanap na ba? Kanang sige nimong badlis anang imong kilay, moabot yung panahon nga di na ka makialam anang imong kilay. Kanang imong buhok sige hanimog pakolor, moabot yung panahon nga wa na jud kay pakialam sa imong buhok. Labi nagma-paralyze na ka, stage 4 cancer na ka, mga wa maginang imong buhok. Ana, abot yun kanang imong bana, igihan pa kay kastanan karon, moabot yung panahon nga di na gani ka kailas imong bana. No, kadaghan diyang di na kailas bana, kinsa man ka, ako imong bana, oy. Ikaw di ay. Kinsa imong nga, nana, kada bang nangaliso ng utok ba? Kay kung saan ang sakita, kadang Alzheimer, Alzheimer. Daghan kanang imong kamot, kanang imong kuko, sige gina nimong hingungko, ana, sige jud kag paarti-arti ana, sumpay-sumpayan pa nimo imong kuko kay kanang nindot jud kayo. Mabot yung panahon di nakakahingoko, labi nagma-paralyze ka, mag-ana na ka, kinsa pa may mohingoko nimo. Ikaw makahingoko pa kanimo, ganahan pa ka magsumpay-sumpay ng imong kuko nga gakuko naman gani mong tudlo. Sikag badlis ang imong ngabil, kay nindot-nindoton ginani mo imong ngabil, oy maparalyze ka, maghiwi na imong baba, moagas imong laway, kinsa pay ganahan diya nga mag lipstick. Biyaan gina nato. Kana imong balay, pinangga kay na nimo imong balay, no? Pinangga kayo, igihan pag yung kay kastanan, ay musod, tanawag maglinog. Niya muliki na imong mga haligi,
Mukrak na ba? Oh, di nakaganahan mo puyo diha. Nya kanang dili na to gusto, adto na tapadong. Nawa ka na imong silingan nga pobre kayo, di man jud ka gusto ana. Tanawa ang imong balay o matamukan na sa mga bagyo kanang mga kahoy, di ba kabuang kag sangpit imong silingan, imong palimpyuhan imong balay. Kadto mga kawatan, kadto mga standby, moy kugihan kayo manguha ng imong mga luwason ka ba? Manghangyo kanila kanang imong mga kargahonon, mo yang kana mga standby mo imong karga na. Kana mga tig-imbal samar, di makaganahan ana nila, mga sigahon na silang matauban. Moabot yung panahon kana na mo buak ka ng imong tiyan. Kay balsamaron ka. Ganahan day mo musod anang nitso day, kanang nitso, kanang lungon ganahan mo musod. Oy, awa moabot ang panahon di na juga ganahan mo bangon tagsiyam ka adlaw gahigda ra jud kas lungon. Sigihan kag bilar. Ay muglingo-lingo diha. Kay mao ni ang kalibutan. Unya ayaw pailad, di ta magpailad. Kay ang kalibutan manggod mangingilad. Iya kang ingnon, ayaw gyud pakamatay, likay sa kamatayon, pero nahibaw gud ang kalibutan nga babatay ra gid ta. Niingon ang kalibutan nga ayaw gyud pabati ana imong naong pagwapaha ko na nahibaw kung kalibutan nga mobati ra gid ning atong naong. Panggaa gid ang imong anak haron mo lambo gina kay bawo gud ang Ginoo nga mo ang kalibutan nga moabot yung panahon awayon ka mismo sa imong anak, biyaan pa kas imong kaugalingong gimahal nga anak. Abot man ginang panahon na magani akong gipang blessingan ang balay nga kinsay kuyog ninyo dinhi, kami na lang duha pa din mga tiguang. Pila gid inyong anak? 8. Hay man imong mga anak tuanas laing mga lugar nangaminyo naman to apay gawas nasod. Kinsa may kuyog yun din kanina lang among maid nya kami na lang sang duha. Aw nindot man ang kamong duha magkuyog basta bag-o pa mong kasal, pero hapit na mo mga matay wa na gilang. Ingon ko nindot ba yasan kay mura mo gahanimon, pero isa pa may ihanimon nga tag 80 na edad no sa pa man ana. Mo balik ra gyud ka sa loneliness. O nabitang moingon sila pader maayog yung magminyo kay naatay anak mo atiman nato nakadaghan sa akong gipang blessingan way ga atimang anak ko yan. May pami kay anad na mi aning solo-solo di ba nibiya naman god mi god ana dali kay mi makabiya ang amo na lang yung lisod biyaan kaning kolekta no mo na lang na inahibilin nga murag ma-attach pa mi anag jutay pero amo biya na practice sad biyaan mo ng kolekta. Pero ako karon kay himsog-himsog pa man, ako gining ibaligya ang slots, di ba? Sa pila na atong halin sa atong SBF dang. Kamong di mo palit sa slot, wa mo kabuntog sa kalibutan. Daw pa man mo. Nanatay halin nga niabot nag 6,701. Napay 53,299. Bakpak. Salamat kayo. Nya ako sang ipahibalo nga ang akong account kadtong sa Land Bank nga account kadtong akong personal nga mansad gibutang dire 01 sa to 01 basta mo to 146 ba to nya naisumpay i-close na to nako ay namog deposit ato kay ipa-close na sa Land Bank kay di na nila matake no nga pertindag ko as amount kanisod unya personal nga account nilapas na ko sa limit sa kuan kuan na nila gi-consider na gid nila nga kanang dili na angayan na ipadayon personal account nya daghan kay nisod nga amount. Salamat kay ninyo mga nagsigig donate, bahala nagmasira to ako account. Total wa man sa to nako isod sa kong bulsa na man to na dapat man to dinhi simbahan nya di man mo sabot ang bangko kay kuan sa ila na amsad sila kanang gitawag og banking rule no AMLA sa tawagan ng AMLA anti money laundering law
nahimo na kong money launderer. Kay personal account niya musod milyon-milyon, di na namada niya gikan sa tibuok kalibutan, di na matabang. So i-close to nato niya, magpabili na lang ang atong account nga kaning 4082000165 anhini sa atong kaning konsolasyon mo ni atong Paris account niya. Apo pa ning joint account karon, among suwayan nga i-convert ni into Paris name. Karon upat pa mamikabuk ani, ako, Sister Hinara, Sis Brother Boy Romelito Mantuhak ug si Bernardo Jacobi. Mao ni upat mi kabuk ani kuan signatories. Katong ako ra usa, so kani madadara ni ilan ning gidawat, pero tong usa murag di na. Nganong ingon ani man ang atong kadaghan sa mi donate dinhi. Awat lingya sa kanimong tupad ni donate na ba na imong tupad? Nakapalit na nag-slot. Ako sige kog hangyo nga dako pa man atong bayronon dire. Palit lang tag 1 slot kada semana, kada pamilya. Kamong mga mituo nga maoni ang paagi aron ta maluwas ang pag-donate dinhi sa simbahan, kining pagpalit og slot og nituo mo nako, kay ako nituo masagyog ko ani nga paagi ginis Ginoo aron mulambo ta sa atong pagtuo. Palit mo og slot usa ka slot kada semana, kada pamilya, 500 pesos lang. Siya ro di gyud mo ka-spend og 500 pesos para simbahan isip pamilya. Ing kapertigyong pobrihan na mo pader, igo ra gyud ming makakaon. O igo ra mo makakaon ay na mo kaon kada semana. Igo ra mo makakaon, ayaw na mo kaon. Niya kanang budget ninyo sa kaon, ipalit na og slot. Ing kapader mga matay mi, ikamatay, mabuntog nimo ang kalibutan. Pero hadlo ka mamatay, awa ka kabuntog sa kalibutan. Ing kagrabiha sa daan na pader mura naman nag-among-among, tanawa si Jesus ang gikahimutan sa amahan. Namatay siya o gipatay. Unsay tubag? Namatay o gipatay? Gipatay. Ni sokol o wa mo sokol? Nganong wa man siya mo sokol? Nga naaman ta siya gahom, naaman ta siya mga anghel. Nganong wa man niya ipapatay? Naaman ta si San Miguel Arcangel. Nganong wa man siya mo sokol sa nagpatay niya? Iyang gipakita nga kining kamatayon sa kalibutan mao ni ang atong pagbuntog sa kalibutan. Kay kung mahadlok natang mamatay, naangko natas kalibutan. Mahadlok natang mo give up aning atong mga bahandi sama anang kwarta, na buntog natas kalibutan. Muna ang sugo ni Kristo atong batan-on nga dato nga gusto mo sud og langit, ang katapusan niyang gipabuhat, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos aron maangko nimo ang gingharian sa langit. Nya ang kanunay gi-highlight ni Kristo sa iyang wali ug sa iyang kinabuhi, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Unsay gipuy-an sa mga santos, kaning atong tanang santos nga gi-enthrone sa altar, isip mga modelos pagtuo sa pagbuntog sa kalibutan. Unsay ilang gipakita? Ang pagbiya sa ilang bahandi ug pag-maintain sa ilang virginity, purity, and truthfulness sa kinabuhi. Mao na siya. Sige, lingi ay mong tupad bi katapusang lingi. Ing na mokumit ka o usa ka slot kada semana. Ing na kano, pangutan-a. Pangutan-a ba? Nawa gyud mo lingi ang uban, bahala na mo diha ha. Sige, manindog na ta.